million kantidad sa infrastructure projects sa Kagamanang Probinsyal, gi-turnover dito sa Barangay San Jose, Baligian. Dawato nato si Lorvie Cabilin sa dugang detalye. Maayo na ang pag-agi sa mga motorista sa Barangay San Jose, lungsod sa Baligian tungod kay ila nang napahimuslan ang balor 2.6 million nga 400 meters barangay road concreting sa Kagamhanang Probinsyal ug ang balor 1.4 million nga gitukod nga single barrel box culvert. Kini nga mga proyekto nga sa suma total mi kantidad og 4 million ang formal nga gi-turnover ngadto sa barangay ni First Lady Evelyn Tang Uy, kinsa maoy marepresentar ni Governor Roberto Uy niadtong Hulyo 27 ning tuiga, uban ni Mayor Albina Ismali ug Mr. Ayan Amatong, ang representante ni Congressman Isagani Amatong. Si Mayor Ismali ang nagpasalamat sa dugang mga proyekto nga gibubo sa Kagamhanang Probinsyal sa administrasyon ni Governor Uy sa lungsod sa Baligian. Samtang sa mensahe ni Unang Ginang Belen Uy, siya nang hinaot nga daghan pang mga proyekto ang mabubo sa Baligian para magpadayon ang kalambuan sa katawhan ini ug sa lungsod. Ang maong gipahigayon nga kalihukan gitambungan pod ni Assistant Provincial Engineer Joscoro Indab, Board Member Attorney Julius Napigkit, Executive Assistant Mr. Joey Bernad, Mayor Gamar Janihim sa Siraway ug Mayor Joel Ventura sa Cebuco. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.